Kini ang talagsaong sidlak sa imong kabuntagon. Sidlak nga naghatag og dakong paglaom. Paglaom nga maoy gasa sa pagkamahigugmaon. Gugma nga maghatag kanimo og kalipay. Kalipay, nga mapagaan sa mga pagsulay. Pagsulay nga yawi sa paglahutay. Busa barog, tindog, magmadaugon ka. Kay ang himaya sa Dios magadanag diha kanimo og kanako samtang ikaw ug ako Panimaya sa kabuntagon, world. Humanang kangit-ngit na gatapon. Sa walay siguro nga kagabion. Ang Diyos na nuktok o naghandog nga sa kasing-kasing mo siya pasunod. Panimaya sa isa-isa, panimaya sa imong pagmatayan. Bitbisi sa kawangagon, unang timbayan kanimo igsuon. Ang timbaya sayon nga himuon. Ang timbaya yano lang apan usa ka pinilhon. Ipakita Diyos nung pahiyon upan sa pulong mahigugmaon. Panimaya sa usag-usa, panimaya sa imong pagmata. Ang bitbisi sa kabuntagon, unang timbayan kanimo igsuon. Pulong sa Diyos sa itong paminahon, upan sa awit na langit nun, puno sa lakas nga inspirasyon. Inintak na sa kabuntagon, itong ginalapit niya ngayon, itong yan ang kaugalingon. Pag-ampuin mong padayunon, sa kalisod ng kalipayon, Diyos kanunay kanimo nga magalingon. Sa Diyos ang himaya, panimaya sa usag-usa, panimaya sa imong pagmata. Ang pinlisiw sa kabuntagon, unang timbayan kanimo isabalayng langit nun. Puloy anan sa Diyos Amahan, sa balayng langit nun. Magkinit alay kin, magkinit alay kin, magkinit alay kin ang Maayong buntag ug malipayong Sabado. Mga kapaglaom, kamo among gipanapasalamatan sa inyong padayon nga pagsuporta sa atong programa ug kami makig-uban na sab kaninyo sa paghatod ug paglaom sa atong mga kapaglaom diri lang sa Panimaya sa kabuntagon, world. Maayong buntag, maayong udto, Yes. maayong gabi Yes. sa atong mga kapaglaom nga gatanaw diha abroad sa among mga Pinoy nga nagtanaw diha sa abroad Yes. via Facebook Live. Labi na diha sa Canada, Australia, USA, Japan, Korea, Qatar, Saudi Arabia, Abu Dhabi, Thailand. I hope you are blessed today. And of course, ato ang mga kapaglaom diri sa Iligan City, Cagayan de Oro City, Camiguin, Bukidnon, diha sa Malaybalay City, Valencia, Manolo, Fortich. I hope nga malipayo mong katanaw diri sa panibaya sa Kabuntagon og maayong ipagpapahulay kaninyo. Yes, mga kapaglaom, atong pasalamatan ang atong mga viewers, labi na diha sa Davao Region,
sa South Cotabato, North Cotabato, labi na sa Jensan. Live kita sa ato ang mga Hope Radio karon. Jensan diha, thank you kay Sir Bing sa imuhang pag-live sa ato sa Panibaya sa Kabuntagon. Labi na diha sa Digos, sa Mati, sa Tagum, sa Panabo, sa Surigao, Butuan, ug sa tanan nato nga madungog sa Hope Radio. Maraming salamat sa panood nyo sa Panibaya sa Kabuntagon o sa pagpaminaw sa Panibaya sa Kabuntagon. Okay, at syempre binabati rin po namin ang lahat ng mga sumusuporta sa ating programa dyan sa Luzon area, sa Metro Manila, sa Quezon City, sa Pasay City, Pangasinan, Isabela, Cavite, at Palawan, at sa lahat po na maabot ng ating programa. Maraming salamat po sa pagsunod ninyo. Ug amo pong gipanimaya ang atong mga viewers nga nasa Bohol, Leyte, Samar, Cebu City, Tacloban, Bacolod, Iloilo, Dumaguete, Negros Oriental, Negros Occidental ug tanang bahin sa Visayas. Maayong pagpaminaw diha ug pagtan-aw diha kaninyo. And kumusta ang atong Yes. kabuntagon? Kumusta? Matahom kay nindot kay atong flowers Yes, karon. thank you so Thank you much. kay Ma'am Ayun, Cora. no? sa Kadalag imong, gwapa na to diri. Maka-smile always. O, ting-ulan na Yes. ta. Mauning kami ni Fitz karon. Putos nga, putos kayo. Kay Bugnaw na. Bugnaw. Oh, yes. O, unya, maminaw na sa ta sa nindot kayo nga harana sa Kabuntagon. Yes. Atay mga bisita. So, ilan ang atngan niya taw-taw. Sakto jud ka ana Kuya Wing. No? And today mga kapaglaom, another inspirational stories ang atong mapaminawan and we are very happy to share this with you. Yes, mga kapaglaom. Padayon ta mga kapaglaom o karon mga kapaglaom unyan taw-taon ang ato ang kulit ang miracle usa ka pinayalan sa Ginoo atong tan-awon ang iyang story unyan taw-taon ni Sir Asinas unya sa kulit ang miracle. Ayaw mohawa diya. Og sa laing bahin mga kapaglaom atong kumustahon ang atong mga correspondent abroad. Charm, go ahead. Kumusta mo diha? A super sizzling hot greetings gikan diri sa capital city of Arizona, Phoenix. As you can see, it's getting darker and it's almost 10 o'clock in the evening diring dapita. Apa nakahibalo ba mo that we waited for almost 5 hours para lang mo cool down ang atong temperature tungod kay kaganina 120 degrees Fahrenheit or 49.44 degrees Celsius. But for now, naa na lang tayo 104 degrees Fahrenheit. Init gapon, pero makaya-kaya ra. Tungod kay summer, mao kini ang panahon nga matapok ang atong mga kabatan-unan ug usa ka activity ang na-expand from Cagayan de Oro to California, USA ang gipahigayon. It is an activity that reaches, changes one's life at a time. Friendship, there is trusting with each other. Pag-abot na ko din sa California actually, kung gugmaguna nasa flight program, so gusto ko mo flight program din That's really my wish, my dream na before ko mamatay, at least nakasugod na og flight program din sa USA. Karon, nagpasalamat sa Ginoo nga gitugutan gini niya nga mapadayon ang flight program in which I was very happy. The reason why I joined kay sa experience na ko ang ilang mga topics interesting yun. It applies to our, like practical ways in life, and as a Christian, it relates to the young people today. Young people are more inclined to, the world. So it's really important to go back to the basic principles, especially the last few topics. Okay, it relates to the last day events. It opens up your mind na my purpose here as a young man, as a member of the youth is to influence other youth to really go back to what God wants us to be. Nagpasalamat ko sa Covina 70 International 70 Church nga nagtugot yun nga magpadala sa ilang mga batanon. Nagpasalamat ko sa ilan ni Alger o ni Ing Prahes, Pastor and Mrs. Cañales, Mr. and Mrs. Kid and Tata Undap, Pami. Ako pong pasalamatan ako gigagaw nga si Grace Bahian. Nagpasalamat po ko sa akong kasawa, si Alden, kay iya po kong gipahulam sa iyang credit card. So dako kay kong pasalamat sa mga tao nga nagtabang niini.
Once a missionary, always a missionary. Mao kini ang natatak sa kasing-kasing sa matag usa ka batanon nga na-train diha sa pag-alagad sa Ginoo. Happy Sabbath! I'm here now in Nontaburi Seventh-day Adventist Church. Here with me is our church pastor's wife, Ajahn Richuna. She will be sharing with us how to say greetings and Happy Sabbath in Thai. Hello everyone. Today I would like to greet you in Thai. Happy Sabbath. Sukh Samvat Sabato ka for the man or for the girl or the woman, and Sukh Samvat Sabato ka for the boy or the man. And the general greeting we usually use Sawasdi ka for the girl or the woman, and Sawasdi krap for the boy or the man. Again, I would like to greet you Happy Sabbath in Thai again. Sukh Samvat Sabato ka. Mayong buntag mga kaigsunan ug mayong adlang ipapahulay. Dako akong kalipay pagpasalamat nga nakahimo na sadta sa ato ang panambaya sa kabuntagon dinhi sa San Francisco. Akong gipasalamatan ang atong mga sponsors ug ako pong gi-welcome ang atong mga kahigalaan nga lain-lain lugar diri sa kalibutan, labi na diha sa Korea, atong mga amigo dinha. Ako pong mga amigo dinha diha sa Japan, ingon man usab sa Hong Kong. Daghan kayong salamat sa inyong pagsubaybay sa ato ang panimbaya sa kabuntagon. Ninga man daknas kabuntagon, minahal ko mga kaigsunan, sa dili pa nato ibalik sa studio. Ako sa mga inviton sa pag-abli sa iyong Biblia diha sa Matthew chapter 28, 19 to 20. It says, "Go ye therefore and preach all nations, baptizing them in the name of the Father, the Son, and the Holy Ghost. Teach them to observe whatsoever I commanded you. Lo, I am with you always up to the end of the world." Friends, ako na siyang gi-share sa inyo tungod usa ni siya sa mga paborito nako nga mga teksto. Mo ni siya nagahatag kanako og kusog sa pagsangyaw sa may balita. Nga bisan niabot nako dinhi sa Amerika, I'm still doing God's work. Kauban nila ni Pastor James, Pastor Bernie, we're still doing ministry in different things. Na kibalo ko nga naidaghan kaayo nga mga kaigsuonan nato, mga higala nato nga mahadlok. Bisan na sila sa danlain dapit ng lugar karon mahadlok nga musulti o musangyaw sa may balita. But friends, God promised in Matthew that He will always be with us up to the end of the world. Friends, brothers and sisters in Christ, let us continue to share the world in this world. Kamusta? This is Jair Ondap and welcome to the beautiful city of Loma Linda. Loma Linda is home to the largest concentration of Seventh-day Adventists. Here in Loma Linda, it is home to the Loma Linda University, the University Church, and the medical facilities. Also, every summer, Loma Linda University Church holds a VBS for the children. It is a place where teens and adults alike can come and volunteer and help the children. We have just had a fantastic week of Vacation Bible School with so many children coming from all over, from our church, from our community. This is probably my most favorite event that we have here at the church because it's a way for our church members to be involved and to give back to the community, but it also gives us an opportunity to teach children about Jesus. I am a crew leader here at Loma Linda University Church for this week's Vacation Bible School. What I do is I am in charge of a crew of kids along with other teenagers who help us guide the kids through various stations that help us connect the kids closer to God and help them get a better sense of who God is and what He's all about. I'm a VBS crew leader, and what we do here in VBS is to help kids strengthen their faith with God, and so does their relationship with God.
nindot kaayo ning programa og hinaot pa ang atong mga BBS po diha sa Pilipinas madasigon sama sa kadasigon po sa among ginahimo dinhi sa California. Daghang salamat og panimbaya diha sa tanan. Greetings to the Philippines from Loma Linda University Church. I'm delighted to be able to speak on behalf of our church, to wish you God's richest and best blessings. We pray that you will grow in your discipleship journey in the same way we're seeking to grow in ours. Jesus is active and alive here at Loma Linda. I know He's active and alive there in the Philippines. So God bless you. Come and visit us when you come to the United States. Forget Disneyland. Come to Loma Linda University Church. So VBS is such a great opportunity for us to learn more about God in a fun, exciting way. And because of VBS, I learned that this is a great way to dedicate your time and work to spread the Word of God. The children love VBS because over the summer they have nothing to do. So this is a fun way for them to get together as friends and just do activities. Let us come together and learn more about Christ so we can continue His work. From Loma Linda Church to yours. Daghang salamat sa atong mga correspondents abroad, dahak ng Ate Charm, Kuya Andro, Sir Sammy Salarda, diha Hanife Tampos, si Adjern Wichuda diha sa Thailand, so wadika, og sa atong mga kapaglaom, JR Undap, diha sa Loma Linda, Gideon Villanueva, Pastor Robert, salamat kaayo nga inyo ang gi-share ang inyong mga kalihukan diha. Kami very inspiring kaayo. And of course, diha sa San Francisco ni Genesis Sterling, salamat kayo. Mga kapaglaom sa laing bahin, another hymn of praise ang among igadalit diha kanyo kauban sa mga Don Carlos ladies sa Harana sa Kabuntagon. Grupo sa mga kababainhan, dili lang kay basta-basta nga kababainhan, kundili mga inahan nga nagkahiusa pinaagi sa pag-awit. Gitawag nila ang ilang grupo nga Fem Voices ug ilang tinguha ang pagsabwag sa maayong balita, apil ang pag-amuma sa mga kinabuhing nanginahanglang paghiya. Sama sa inahan nga daw nagtawag sa iyang mga sakop sa kada pagsalop. Mga kapaglaom, atong ihatag ang higayon ug mamahaw ta sa espirituhanong pagkaon, samtang ang Fem Voices mag-aawit diri lang sa Harana sa Kabuntagon. It's a joy to walk this road with Him, no longer bound by chains of sin. I scarce can keep from smiling, though sometimes the path is dim. He shines a light upon my way and guides my footsteps day by day. He is my close companion, every moment come what may. It's such a marvelous life in love with Jesus my Lord. He makes each moment sweeter than the one before. The sun shines a little bit brighter, my Lord feels a little bit lighter. It's such a marvelous life, living in love with Jesus my Lord. He's the center of my every song, the right for everything that's wrong. He gives me strength and courage when the road gets rough and long. Oh, blessed fellowship we share in midnight hours of secret prayer. Rejoicing in His favor, ever in His constant care. It's such a marvelous life in love with Jesus my Lord. He makes each moment sweeter than the one before. The sun shines a little bit brighter, my Lord feels a little bit lighter. It's such a marvelous life, living in love with the Lord. Walking and talking with my dearest friend, heaven is awaiting at my journey's end. It's such a marvelous life in love with Jesus my Lord. He
such a marvelous life in love with Jesus, my Lord. He makes each moment sweeter than the one before. The sun shines a little bit brighter, my Lord feels a little bit lighter. It's such a marvelous life, living in love with Jesus, my Lord. Sun shines a little bit brighter, my Lord feels a little bit lighter. It's such a marvelous life, living in love with the Panipia sa Kabuntagon World is grateful of our media ministry partners, Mr. Rex and Mrs. Jessica Gonzaga, Dr. Ed and Mrs. Cora Wahiman, Judge Merabu and Mrs. Amalia Undalo, Mr. Ephraim and Mrs. Josie Acenas, Mr. Manuel and Mrs. Relene Camarillo, Mr. and Mrs. Miguel Salva, Mr. and Mrs. Absalom Fronteras, Mr. and Mrs. Jerry Homok, Gusa SDA Church. Thank you so much, Fem Ladies, gikan sa Don Carlos Bukidnon. Magkapaglaom usa sa atong mga summer goals mo ang swimming, di ba? O even though summer is over, butang mipabot kaninyo nga ang swimming is for all seasons. So, ato kini pahisgutan karon kauban si Dr. Laila diri sa Health Beats. Swimming can improve your health by providing a great cardiovascular workout as well as workout for the whole body, including the legs, the arms, the back, and shoulders. Swimming is a form of exercise that is accessible to all people of all ages. Studies have shown that swimming imparts benefits to the body. Swimming helps increase the life expectancy and save your life. Swimming reduces heart disease and stroke. It also reduces type 2 diabetes. It helps reduce excess weight and makes people feel better. And it encourages positivity in individuals and build a sense of self-worth. Swimming is fun. A 30-minute swimming period, 1 or more days a week, is good enough for your health and well-being. Make sure you stay safe in the pool or in the ocean. This is Miss Laila reminding you, be confident and familiar with the body of water because it is important to you and to your health. Be healthy is a wise choice. Usa na usab ka istorya ang ato ang kutluan o inspirasyon o paglaom diri sa Call It a Miracle. Ang pagtugyan o pag-ampo sa usa ka amahan. Today on Call It a Miracle, atong sayron ang usa ka haligi si panimalay kung giunsa siya pagluwas sa atong buhing Dios nga makagagahom. Nga klase imong ginikanan, sir? Ang akong ginikanan, sa unang panahon, medyo dili kay maayo akong father of iyang background sa ulitaw po siya. Pero sa diha nga na Pamilya na siya. nadala na siya sa akong mama, nabautismohan na siya dito, nagsugod na gyud ang iyang pagtuo pod. Na tininood na gyud. Tao mi nga ang among mga parents, Seventh-day Adventist. Sir, tell us about 6 years old ka. Unsay nahitabo sa imo? Actually, dili kay ko maka-recall adto no kay I was only 6 years old. Pero ang akong mga parents mo nagsulti sa ako regarding aning nahitabo sa ako kinabuhi. Matud pa sa akong parents nga taas kayo akong ilanat atong panahon na sakit ko. Mauto nga. Asa pa mo gapuyo ato, sir? Dito mi nagpuyo sa Subong Pugon sa Miss Oriental. Atong panahon na tungod kay kanang lugar wala man gud na siya hospital sa clinic. Nasa bukid-bukid niya dapit na po. Nasa along the highway pero wala siya hospital. That was 1970s. Mana. So mo to nga sultihan ko sa akong parents nga
sa kapanahon ana, niabot sa ako ang trahedya sa akong kinabuhi nga daw mamatay na gyud ko. Nga ang akong father nako mao'y tugo nagsulti sa ako nga iya kuno kong gisaad sa Ginoo nga kung mabuhi pa ko, kung buhion ko sa Ginoo, iya gyud kong himuon nga unta nga pastor. So mag-ipatake ko niya theology sa Mountain View College. Sir, katong gahilanat ka? Muna no, gahilanat ka. Pila ka adlaw po tong imong hilanat? Mga 4 days siguro, 4 days. Na dili na ma-manage sa imo ang kuan. Unsay gibuhat sa imo ang father, sir? Gitambalan ko nila pero ang tambal murag dili gyud kaayo siya makapauli sa ako. Mao to nga iabot na lagi yung panahon nga Magaluya na ka. Luya na ko, dehydrated na ko. So atong panahon na Murag hapit na jud ka mabugtuan ato. matod pa sa akong ginikanan nga wala na gyud ko maginawa. Uy, Wala na ko maginawa. unsay mirakulo nga nahitabo, sir? Iya ang gisaad sa Ginoo nga kung buhion lang ko, iya kung ipatik lagi sa Pastor. pastor o theology. Dayon. Moto nga uban sa ilang mga prayer kay duha ra man gid sila to sa akong mother. Sa pag-ampo nila na natingala sila nga ni ginawa ko. Giusan, giisa daw. Iya kong giisa sa taas. Iya kong giisa gyud nga Lord, buhi akong anak. So moto nga na-fail niya nga naulian ng nibalik sa ako akong ginawa. Ang nahitawok pag yun nga nangayon ko nung pagkaon. So nalipay kay sila. Munang every time nga magkita-kita mi, iya ginang i-recall sa ako. Ikaw magbinutan ka ha. Kaya gisaad ra ba ginako sa Ginoo. Munang di sad nako malimtan yun. Sir, knowing nga nakabalo ka ani nga story nga naaday miracle nga itabo. Unsay imong reaction? Dako kay ni kahulugan sa akong kinabuhi kay every time nga naa ako'y mga problema. Pirmi gyud ko moampo sa Ginoo. Ginoo imo man kong gibuhi ngani. So tabangi po ko. Dagan ko nimo purpose, no? Unsay imo mga pag-ampo nga knowing that once in your life there's a miracle nga nahimo nimo inspirasyon? Every time gyud sa akong kinabuhi nga labinag na ako'y mga problema o wala. Pirmi na ko mahinumduman ang gisulti sa akong ginikanan nga iya kong gisaad sa Ginoo. Muna nga kita tawhanon ra man gyud ta. Daghan man gyapon tag mga kalapasan. Pero naninguha ko uban sa tabang sa Ginoo nga unta dili gyud ko mapahilayo sa iya. Tungod kay akong gibalyo pag-ayo ka ng isulti sa akong ginikanan nga iya kong gitugyan sa Ginoo. Sir, as a father now, no, sa imo ang duha ka anak, sa imong tulo ka apo, ug mga father pod sa mga imong kauban sa cars, unsa man imong mensahe sa ila? Sa ilang pagpanginabuhi as Christian. Nining kalibutan na daghan man gid mga pagsulay. Moabot gid na sa ato. Pero bisan unsa nga pagsulay moabot sa atong kinabuhi, I hope nga di gyud nato malimtan ang Ginoo. Mao ra gid na siya. Unya ampo lang gyud. Kay bisan kini nga akong mga negosyo, mga kabataan, ako ni silang ginaampo sa Ginoo. Tungod kay ang among parents sa una, among mga ginikanan, usab ang ilang sistema. Nga may nampuon sila. So ako na siyang na-treasure until now nga inana gid ay ang buhaton sa tao aron nga tabangan sad siya sa Ginoo. Thank you so much, sir. Welcome. In Jeremiah 29:11 it says, "For I know the plans I have for you, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a future." Atong hinumduman nga ang Amahan sa langit adunay dakong gugma kanimo ug kanako.
of uncertainty, questions come to my mind. What is waiting ahead for me and the rest of mankind? Fear not tomorrow, God is already there. He's charting the course you'll take. He sees each hidden snare. He's waiting to guide you through each burden and care. Fear not tomorrow, God is already there. Are you troubled? Are things to come? Is your future unsure? Are you dreading the coming dawn? A long day to endure. Fear not tomorrow, God is already there. He's charting the course you'll take. He sees each hidden snare. He's waiting to guide you through each burden and care. Fear not tomorrow, God is already there. Many things about tomorrow I don't seem to understand. Oh, but I know who holds tomorrow, and I know, oh, I know, yes, I know who holds my hand. Fear not tomorrow, God is already there. Already Panimbiya sa Kabuntagon World is grateful of our media ministry partners, Mr. and Dr. Max Barre, Dr. Shoni Maglinti and family, Mr. and Mrs. Solomon Gibankan, Dr. Melka Danton and family, Miss Edel Quirante and family, Dr. Dorwin Lahot and family, Honorable Emmanuel Mugot and family, Mr. Francis Val Aguilar Jr. and family, Mr. Yul Batilier and family, South Philippine Union Conference workers.
The unbearable pain, the depressing sadness, and the lingering misery brought by the misfortunes of life creep into the core of every living being. Tormented by the situation, young and old, male and female are trying to find a way out. Today, everyone is surrounded with insidious influences that seem to encourage or condone substance abuse. TV, movies, social media, and even from different people. With the temptation to forget the horrible memories and situations, victims tend to seep the power of the drug and become intoxicated with its effect. This sparkling little thing only brings destruction and ruin one's wonderful future. As such, how do we counter these influences so that we can keep people from falling into substance abuse and addiction? And what does the Bible offer far better than to what they call beautiful temporal escape? Today, let us claim God's assurance of peace and comfort in an escape from the shiny little thing called drugs here in Good Morning Pastor. Yes, that so-called beautiful temporal escape that one resorts to when they are tormented by their past. And very timely social issue that we have this morning is drug addiction. And we are so glad and blessed to have with us also no less than the leaders of the North Central Mindanao Conference. Yes. Let's start off with the Youth Director, Pastor Porfirio Lagunday, and happy birthday, Pastor. And of course, the Health Director, Pastor Teddy Baang. Right. Yes, good so, morning sa good inyo. morning, pastors. Ay, good morning. And happy Pastor Ted. Sabbath. Pastor Happy Ted. Sabbath. Oo. Happy Sabbath. Happy Good morning. Sabbath. Yes. So no, very timely kay mo gini siya ang sugod pa sa ato ang presidente nga issue so drug addiction. Yes. Pangutana, pastors, nganong mo resort man gyud? Why do people engage into drug addiction? Ang uban na guna-una manggod nga ang addiction, actually ang addiction ang uban na guna-una nga kung magamit lang tag shabu, di ba? Pero ang addiction magsugod yun wa na matigdan nga diha sa sigarilyo o paggamit sa mga alcohol, pag-inom, di ba? Ginagmay lang pero actually addiction na siya. So nga naman nga kanang mogamit magid ang tao o kanang mahimo magi silang addict, gusto magi sila mogamit og illegal drugs. Ang uban nagamit kay aron kana bitang usahay sa kamingaw, being lonely, matintal na lang mogamit og droga. Coping O nila. kana bitang magunahon na sila nga og magamit kog droga. Ang ako nga pagka lonely mawala, no? So ang uban pod peer pressure, Pastor Lagunday, peer pressure tungod sa mga barkada, no? Nga mogamit na lang sila kay ang ilang mga barkada mogamit man on og mga droga, no? Ang uban pod mogamit og droga tungod aron nga matapin-an ang ilang tinuod nga pagbati. Nga naguna-una sila nga dili mahibalaan, maguna-una sila nga gusto nila nga mahibalaan nga ang nabitang dili mahibalaan ang ilang tinuod nga pagbati. Labi na kanang dunay family problems, no? So gusto nila nga ipakita sa mga tao nga malipayon sila by using drugs. So it's all about the struggles gid. Bahwing no. So Pastor Dong, ang kasakit o kagulanan o kalisdanan sa kinabuhi, unsa man nato pagbaton o kadasig pagatubang niini labi na ka sa drugs? Kana bitaw siyang kasakit, part magid na siya sa pagkatawhanon. Tao, pero part yun ang kalipay pod. Ano importante? Importante na ba? Sa imagod nga focus lang ta sa negative, but ato na hinumduman no, unsaon nato na siya sa pag kana bitawng pag-counter kung doon na nagina siya mga struggle ako ang biblical magita kay pastor magyud ang amo ang vocation. Sa ang Biblia nagasulti gyud nga ang solusyon gyud sa mga kasakitan gyud naara gina sa Ginoo. Ingon pa ni Jesus nga in this world you have tribulation but be of good cheer, I have overcome the world. So come unto me according to Jesus. Kanang naay mga problemas droga, naay mga kasakitan, naay mga bisag unsab sakit pa pero ang ato ginhumduman nga ang author sa mga kasakitan dili gyud ang Ginoo ha. Yawa gyud na siya. So ang author pod sa kinabuhi o kalipay ang Dios. So will adto ta kan Jesus.
the solution of our problems. Oo. Right, no? So, it's kung bitog, surrendering all your cares to Jesus. Correct. Ba? Pastor Teddy, kanang, murag, siguro sa atong mga viewers, no, like, it's easier said and done. Nga, you cast all your cares to Jesus, as what the Bible said. Pwede ka makashare o ka ng mga personal tips nimo? Like, when you had your struggles in life, wala ko na ingon nga, ni-resort mo. Oh, but struggles are part of life, magid siya. Like, what did you do para mapaduol ka sa Ginoo that you were able to cast your cares? Siguro kitang tanan naka-experience magid nga nag-struggle ta, di ba? If not all, but some of us, may struggle kita sa ato nga kinabuhi. Sa ako, kaya nangayo man gamam og sa ako gid nga personal experience, siguro kung maabot na sa akong kagalingon, nga niabot kina sa akong kagalingon, ang akong gihimo is muduol ko ngadto sa Ginoo gyud. Mura gina, Ginoo, duol sa Ginoo, especially basa sa iyang pulong o muduol kaniya pinagi sa pagampo. Mura gina ang so prayers. kanang more prayer, more power gyud nga besides sa imong mga struggles sa imong nga kinabuhi, imo gina siyang malagpasan. So, kuan yun na, no? So, never give up. Never give Pray up. lang yun. Importante kayo. So, Pastor Dong, kaning sa droga, mo gamit ka ni, temporaryo ramang gini siya nga kining kalipay. So, ang Ginoo naghatag bagyod ani o kanang sa atong kinabuhi labi sa mga tao, ang kansang kalipay, doon na bagay kita gana ang Ginoo ani. Kaya ang tao, pag mo gamit og droga, lipay na kay sila. Kaya malimtan man nilawing mo. Malimtan naman. Pero ang Ginoo naghatag bagyod siya og kanang kalipay nga kanang lunlun kalipay. Ang atong Ginoo, kana siyang gina-offer niya, mao gina siya ang walay katapusan nga kinabuhi. Walay katapusan nga kalipay. Makaplagan ra gyud nato sa diha nga mapasiguli ita ngadto sa iyaha. So kinahanglan kita mapasiguli ngadto sa iyaha because God is the author of life. He is indeed the source of life and happiness. Na John 10 verse 10. Basahon nato na siya. Kung ato nang makita sa itong balaang kasulatan, mao gyud na siya si Jesus ang source sa kalipay. Oh, kay temporary ra pud ang struggles, no? Oo. So but if you will be with Jesus, naagid siya imuhang kalipay. So Pastor Teddy, would you have a message sa ato ang viewers nga they're struggling? Ang ako mensahe nga to sa mga ato mga kaigsunan nga nag-struggle gyud, no? Usahay dunay panahon nga murag wa nay paglaom, no? So kung ato lang taon ang balaang kasulatan sa John chapter 4 verses 13 to 15 nagaingon, Jesus said to her, kini referring to a Samaritan woman, no? Everyone who drinks of this water will be thirsty again. But whoever drinks of the water that I will give him will never be thirsty again. So sa So iyahan. si Jesus ra gyud ang mo feel sa ato panginahanglan labi na kon ang atong kinabuhi murag struggling kaayo ta, no? Hopeless ta. Come to Jesus. Yes. So Pastor Ted, thank you kayo. Doon na pa kay greetings para pa si Pastor Dong na po dayon. Greetings nimo ka sa atong mga relatives, akong mga i-greet friends. ang ako una sa tanan ang akong family, akong asawa nga nananaw diha karon, akong mga kabataan, si Iniinog si Gaygay, sa ako po mga ginikanan, mga igsuon, o mga pagkumangkon. O sa tanan ng mga kaigsunan, this morning, we'll be going to Talakag with Pastor Lagunday sa Comprehensive Bible Sharing Training. Dito may whole day ni Pastor Lagunday. So Pastor Dong, sa imong message sa ato ang mga viewers, then greetings po. Mensahe. Panimbaya. Uy, panimbaya na ko ning taga Don Carlos, pastilan pagka ninduta mo awit. Salamat sa inyong awit. Panimbaya po na ako ang atong presidente dito sa SSD, si Dr. Samuel So. Gahapon ba nagselebrar mi sa among birthday? Padungan magin mo birthday. So kanang panimbaya na ako akong asawa dai si Diday, si Toto, Nonoy, Bibi. Naara ba na? Nananaw ba na sila? May ubos niya nagdili na to panimbayaon ba, no? Atong mga kauban nga mga magbubuhat diri sa North Central Mindanao Conference og ang AYS family. Mo na atong si Charm dito sa Gawas Nasod og si Andro.
Kamo ra gyud wala ba gahapon ba? Oh, So, mugreet po ko nimo happy birthday gyud. Ah, Happy birthday, Yes. Pastor. Pastor Lagunday. Sige, So, salamat. Pastor, dong, natay karoy tanawon nga video alang sa imuha ato ang makita ni siya direct. So, ba? go. Pwede ka makatanaw. Alright, happy birthday, Pastor Bell. We thank you, Andrew, and I would like to thank you for being a father, a friend, and a minister to all of us. Thank you sa tanang imong kaayo o sa tanang influensya sa pagka mapailubon, mapasensyahon, o generous nga leader sa mga kabatanunan sa North Central Mindanao Conference. It is our prayer that you will stay healthy and you will stay happy with Ma'am Glenn and with Isa and Nonoy and Toto. Happy birthday! Okay, daghang kayong salamat, Charm. Ato mang birthday sa atong boss. Amo ang amahan sa mga batanon sa North Central Mindanao Conference. O karon kabuntagon, doon natay bisita. Ato siyang pasudlon karon. So, pwede na sila musulod. O mo greet og happy birthday kang Pastor Lagunday. Happy birthday pa. Okay, so mobalhin ko diri Bikas. Mobalhin ko diri sa Bikas. Okay. Okay. So, okay. So, naa sila ang pamilya ni Pastor Lagunday. Sulod mo. So, mo-greet si Ma'am Glenn. Kauban sa iyang mga kabataan. Oh. Happy birthday, Papa. Ah. Our golden boy. Okay, so ang mga kabataan. Tissue, Pastor, tissue? Dili pa, dili pa. So, Kapit na tissue. Tissue? sige, Pastor. So, naa ba kay message sa ato ang mga youth sa North Central Mindanao Conference? O labi Ato na sa sa imong ipa-message pamilya? siguro before that we ngayang mga kiddos. Sige, si Isa. Oo. Would you have a message to your dad? Sige. Happy birthday pa. Always unta ka happy. Si Nonoy, Nonoy. Oh. Happy birthday and more birthdays to come. Toto. Kompleto, giniron. Sige, okay na. Happy birthday pa and you're the one. Oh, grabe, you're the one. Pastor? Sige, Pastor. Oy, wa man ko mag-expect ani nga appeal de ini siya sa ato ang kuan de ini re, package re. So, salamat kayo. Sa man ganiya mo ko hibalo ani di ay. Sa man ini ha. Okay, thank you so much sa tanan gyud labi na gyud sa Hope Channel and the leadership of Awing o labi na sab ni ako ang mga kauban diri Angel and Pastor Ted and tanan nga crew diri sa Hope Channel. I didn't expect that you're doing this for me. And Surprise, especially, surprise. You are full of surprise. Last night, na-surprise ko ko. Surprise yun ko gabi iba nga. Nung sa mani nga, nangabot man sila nga parting daghanan nilang panilang pagkaon. So, and thank you so much. Okay. And Pastor, before naata karoy mo greet nimo ato ang caller karon. Good morning. Good morning. Si Sir John Calao. Naay sa message sa mga pastor. Sir John, go. Okay, good morning, Pastor. Kuy. Kining ang Ginoo nagpaka-maayo gyud sa imo gikan pa ka sa estudyante hantod nga nahimo kang pastor, hantod na himo kang district leader, hantod sa imong pagka-director. Ang buot lang pasabutan nga ang natag pigayon nga aduna kay birthday kinahanglan happy. So, ang akong family diri, kauban sa akong mga kabataan, nag-extend sa pagpasalamat sa kaayo nga imuhang gipadayag sa Youth Department o sa atong mga batanon sa Tibok North Central Mindanao Conference o ang Ginoo magapanalangin samtang ka mag-observe sa imuhang birthday. O daghang salamat diha, Wing, sa imuhang team. Okay, o sa Panimbaya. Okay, thank you, Sir John. So, Pastor, na-surprise yung karon. Surprise yung ani dyan. Sukad pa sa ato ang panag-uban nga nag-eskwela pa ta. Until now, for more than almost kanang 25 years. And I do also commend your leadership. Grabe ang imuhang pagsuportar dyan. And then, kami, bisag asa mi, we will not kana siyang gitawag forget sa imuhang contribution sa youth ministries and the support sa ato karon nga pagkatinawag. Thank you so much yan ha, and to Ruth and to the kids. Pastor, bago ta mo I have Pastor imuhang candle. What's your wish? And then blow your candle. So I wish above all things
nga not only me but all of us will prosper and be in health as our souls prospereth. Mao man na ako ang gina-wish kanunay. So I will blow now the Yes, this. Pastor. Uy, lima man ni lima gini. Lima yun na. Lima, good mo. Happy birthday! Happy birthday, Pastor Lagunday. Happy birthday. Thank you, Ma'am Glitz. Mga Thank kabataan. you so Pastor, thank you. much. Alright, so no, celebration sa atong, yun pa si Ma'am Golden Boy. And now we have a golden question. So na, sa ato ang Bible Trivia. So, ang ato ang question for today. In the Bible, who is the father of Moses? Kinsa tong amahan ni Moises. Kinsa man tong amahan ni Moises. So, tawag-tawag na. Tawag-tawag na mo sa ato ang PSKW nga number na sa ato ang Facebook page ug i-flash sa ato ang screen. So, mga kapaglaom, ayaw gin mo kalimot nga mutawag mo para doon na po mo iganting madawatan. So, mga kapaglaom, ayaw lang mo hawa diha kay mo balik pa mi dinhi lang sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Panibaya sa Kabuntagon World is grateful of our media ministry partners, Mr. Rex and Mrs. Jessica Gonzaga, Dr. Ed and Mrs. Cora Wahiman, Judge Merabu and Mrs. Amalia Undalo, Mr. Ephraim and Mrs. Josie Asenas, Mr. Manuel and Mrs. Relene Camarillo, Mr. and Mrs. Miguel Salva, Mr. and Mrs. Absalom Fronteras, Mr. and Mrs. Jerry Homok, Gusa SDA Church. Mga kids, ani anaw sabang inyong ginahulat matag Sabado sa buntag, it is time for Kids Station. Welcome to Kids Station! Are you hungry? Do you want food? What kind of question is that? Of course we want food. It's cooking time! Karon kids, atong lutuan is Noodles! Asian food. atong kinahanglan kaldero, tubig, and Noodles! Step 1. Ibutang nimo ang tubig sa kaldero. Step 2. Ipabukalan nimo ang tubig. Step 3. Pagbukal na ang tubig, ibutang nimo ang noodles. Step 4. When the noodles are soft, i-add nimo ang seasoning. Step 5. Prepare your bowls and forks. Ang lesson nakuha nato karon kids is that the seasoning represents God, the noodles represents us, and the water is life. Kung natay kanibuhi without Christ, we are without flavor. But if we add God to the mix, Sarap! so remember kids, when you add God in your life, it'll be very Yummy! See you next time!
Mayong adlaw mga kapaglaom. Niyan usab kita sa Bible Beats. Ato makauban karon, Miss Nick. Yes, we. Thank you kayo. Ubanan na usab ko nimo karon sa pagsayod sa atong mga kapaglaom dinhi sa Divisoria, Cagayan de Oro City. So unsa naman po ang ato karong ipangutana sa atong mga kapaglaom nini karon nga adlaw? Okay, so mga kapaglaom, tungod kay ang Pilipinas nagsaulog og Independence Day. Yes. Atong sayron sa atong mga kapaglaom nga naa dinhi sa palibot nga kung ang Ginoo mo grant og isa ka request nila, unsa man ilang handom ug unsa man ilang gusto Pangayoon. tubagon. Oo, Yes. Pangayoon. Atong sayron sa mga kapaglaom kung unsa gid ang ilahang pangayoon sa Ginoo. Kung Okay. ang Ginoo mohatag ani nila. Okay. Okay. So Sige, tara. so tara. Pahalan sa atong nasod unsa man gid ninyong pangayoon sa Ginoo. Malinawon, nga walay kagubot, maghiusan tanan Sakto po. nga mayunta nga mawala na ning kagubot diri sa atong nasod. Simple lang. Ang request ko sa atong nasod is magmalinaon. And then tanan tao magkayusa. Oo, yun lang. Unsa man imong request? Usa lang akong request, ma'am, sir. Peace for the whole nation, for the whole world. Unsa man imong gusto nga mahitabo karon sa Pilipinas? Kalinaw. Saka Kalinaw sa kanang karon kasamok sa kuan atong palibot sa pareha karon sa Marawi. Nga wala na terorismo nga mahitabo og naa na peace all over the world and equality sa tanan religions o grace. O ikaw sir. Siguro kuan lang resolution lang sa sa conflict sa Mindanao. Mo lang na akong hangyo. Okay. So thank you kayo. Ma'am, kung ang Ginoo mo grant og isa ka request nimo, unsa man kini ug ngano? Labi na diri karon sa Pilipinas. Kalinaw sa tibok kalibutan. Peace sa dinhi sa Pilipinas. Unsa pay lain? So maora na siya. Kalinaw. Oo, para ang progress ba ang mulambo ang Pilipinas. tanan na Pilipinas kung naay kalinaw. Amen. Our question, what if God will grant you one request, what would it be and why? Most of the people, they are lack of spiritual understanding, spiritual realm. I want to earn more, to achieve more, the wisdom from God, heavenly wisdom. And then as a preacher of the, thank you for your mission. Ma'am. Sige. Thank you sa inyo, mama. Thank you, ma'am. Basta thank you. Nay, bonus na sa imong tubag. Okay. Thank you. Okay, sige, thank you. Ang katong nami atay si mga niya tapos narato ang okay. So Nick, unsa man ang maka-inspire sa atong mga kapaglaom ron nga nahitabo sa atong Pilipinas? Unsa man nga verse sa Bible nga mahinumduman gid nila nga mawala ang ilaha karong nga kaguol labi na sa panghitabo nato karon. Okay, so wing makita din na sa atong Biblia nga amidst every trouble nga atong na-experience karon, naa sa John 14:1-3, let not your heart be troubled. Believe in God, believe also in me. Yes, kung naa ang Ginoo magauban nato dili kita mahadlok. Yes, Bisan there sa is metabo sa peace ato ang kalibutan if we have God. sa Pilipinas especially. So Nick, daghang kayong salamat sa imong pakiguban kanako karon. Sa sunod na pud nga gayon mag-uban ta. So mga kapaglaom, kini ang Bible Beats nagasuroy sa kadalanan. Nagahatod sa kamatuuran, kini si Nikki Formentera, Awing Indino alang sa Panimaya sa Kabuntagon World. Mayong buntag mga igsunan ug happy Sabbath kanatong tanan ug welcome sa atong segment ang Let's Pray Today. Kung diin mo kini ang panahon atong gigahin alang sa atong 7-7 prayer ug usab alang sa atong pag-ampo sa inyong padalang mga prayer request. Karon atong makauban ang atong NCMC Youth Director si Pastor Porfirio Lagunday. Pastor, thank you so much for being with us, and also our NCMC Health Director Pastor Teddy Baang. So karon pastor ato ng pagabasahon ang gipadala nga prayer request diri una from Shai Umongos. Please pray for Tatay Ray Umongos for his fast recovery sa iyang appendectomy. Thank you and God bless. And also let's pray for the following bereaved families: Panal family, Zarate family, Bazar family, and Bongkato family. And please also pray for our brothers and sisters who are the victims of the Marawi siege. And also please pray, this is from Pastor Gulfan, pray for our fair weather as we hold today's mass baptism with a team from
Texas, USA. So here are our prayer requests, Pastor. Let's pray for this. Diyos nga labing gamhanan nga nakastrono sa kalangitan. Dining matahong nga adlaw nga balaan nga ipagpaulay o Diyos. Kami nagaduol diya sa trono sa grasya. Daghang salamat o Diyos kay Diyunan. Kasi kung kalibutan ng katawan, makahimo sa pagbuhol kanimo pinagis pag-ampo. Dining alas 7 sa buntag. Ginoo ning na amo ipangayo ang pagkapuno sa balang nga espiritu. Nga mo amo gikinahanglan o Diyos. Aron kami mahimong labing epektibo nga galamiton sa imo nga buhat. Ginoo, tabangi ang matag usa nga mapuno kami sa balaan nga espiritu nga amo gikinahanglan. Nga mahimo kami o Dios nga galamiton sa imong bulhaton sa pagmantala sa maayo nga balita pinaagi sa balaan nga espiritu. Ninintak na sa buntagon sa pinasay aduna kami dalon nga pagampo diya sa imong tabangan. Pinasay una ngadto kang Tatay Ray umungos nga bag-o lang siya na operahan o Dios sa iyang appendix. Tabangi siya o Dios nga siya maulian pagdali aron makabalik siya sa adlaw nga buluhaton labos tanan sa pagsimba diha kanimo. Amo sab gyampo ang mga kaigsuonan namo Dios nga nagabangutan, nagamagul-anon tungod kay nawad-an sila sa ilang minahal sa kinabuhi. Una o Dios ang Panal family, Bazar family, Zarati o Zwanenberg family nga naga magul-anon inintak na o Dios tungod sa pagkawala sa ilang minahal sa kinabuhi ngadto sa kamatayon. Ginoo, duawa sila nintak na ihatag kanila ang paglaom, kalig-on o kalipay nga luyo sa kamatayon adunay pagkabanhaw nga imong giandam alang sa mga minahal namo sa kinabuhi nga miadto sa kamatayon. O ikaw magabanhaw kanila ngadto sa kinabuhi nga wala na unya katapusan. Ginoo, panalangin ang matag usa nga mahimo kami o Dios nga epektibo nga galamiton sa buhat samtang kami magapaabot sa dula nimo nga pagparayag. Amo usab ginadala sa pagampo amahan ang mga katawhan na himong biktima dito sa Marawi Siege. Hinaot pa Ginoo nga diin ang imuhang mga anghel maga-comfort ni adtong mga natungdan nga mga bereaved nga family. Og amo ang ginaampo nga diin ikaw magatiman kanila kanunay. Ginaampo sab namo lang itong amahan ang maayo nga panahon karon sa nining adlong Sabado kay adunay mas baptism karon nga pagahimuon langit ng amahan tungod sa buhat nga gi-extend sa imong mga katawhan gikan sa Texas, USA. Thank you so much nga ikaw magadungog sa imong pag-ampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Daghang salamat Pastor Baang and Pastor Lagunday sa pag-iuban kanamo karong kabuntagon. Mga kapaglaom, ato hinumduman ang motto nga ginatudlo ginato sa ato no sukat sa pagkabata nga more prayer, more power. Less prayer, less power. No prayer, no power. So, ato na hinumduman o palenta sa pag-ampo sa atong Let's Pray Today where you don't have to pray alone. Go. My physicians tried in vain for 12 long years of pain. It's proof that there is nothing they can do. But I just heard somebody say there's a healer on the way. Somehow I have to press my way through. I've gotta get to Jesus. Gotta get to Jesus. I know that He is the answer to my needs. Bring Him all my problems. Only He can solve them. Mend the broken pieces. Gotta get to Jesus.
is torn apart. I need healing for my heart. I really don't know how much more I can take. Trapped inside a cloud of disbelief and doubt. I only know one way of escape. I've gotta get to Jesus. Gotta get to Jesus. I know that He's the answer to my needs. Bring Him all my problems. Only He can solve them. Mend the broken pieces. Gotta get to Jesus. If the hem of His garment is all I can reach, I know if I touch Him, I will be free. I will be free. I've gotta get to Jesus. Gotta get to Jesus. I know that He's the answer to my needs. Bring Him all my problems. Only He can solve them. Mend the broken pieces. Gotta get to Jesus. Bring Him all my problems. Only He can solve them. Mend the broken pieces. So many broken pieces. Gotta get to Jesus. I've gotta get to Jesus. Panimbiya sa Kabuntagon World is grateful of our media ministry partners. Mr. and Dr. Max Barre, Dr. Shawnee Maglinti and family, Mr. and Mrs. Solomon Gibencan, Dr. Melka Danton and family, Miss Edel Quirante and family, Dr. Dorwin Lahot and family, Honorable Emmanuel Mugot and family, Mr. Francis Val Aguilar Jr. and family, Mr. Yul Batilier and family, South Philippine Union Conference workers. Live in Harmony, that's airing by June 28, mga kapaglaom, no? Maghatag na pud kita og tambag sa isa ka suliran diri sa Dear Panimbaya.
Dear Panimbaya, usa ko ka simple nga batanon. Og simple rasad ang akong gusto, ang magkinabuhi nga malinawon. Nahigugma ko sa usa ka babae, nga maayo jud kaayo sa akoa, pero wala jud ko kabalo kung kami ba jud. Kay naa man gud siya uyab. Actually, MU me. Pero ang nakapait lang, kay gakita man gihapon sila sa iyang uyab. Ako na siyang gipa-decide. Di pa daw siya ka-decide. Sakitan man hinuon ko, uy, di ko katulog. Wala joy kalinaw akong huna-huna. Unsa may angay na akong buhaton. Mulayo na lang ba ko? Sakit man pud. Lano, so suliran sa kasing-kasing. Mga suliran sa batanon, di ba? So, unsa man relate much, daghan maka-relate much diri sa to. And we have with us there, atong introduce og usab no, ang atong mga pangulo sa North Central Mindanao. As ang si Pastor Teddy Baang, atong health director, ug ang atong golden boy, Pastor Lagunday. So, sige, magsugod ta og hatag og advice fits bilang batanon. Dahan ta makarelate ani. Ba, relate much. Maning problema na to ba sa MU manggod kay malabog siya, malabong usapan. Mo gid na siya meaning ana. So actually dili ta mag-expect nga magkamo kay MU manggod mo. So wala malabog gid siya. So ano na lang. Pwede ka masakitan ayo expect nga magkamo or kamo kay di magid kamo. Kay lubog pa ang kay lubog tubig. pa. Na magitag-iya po siya, dili man ikaw. Kung nangutan ka, kung palayo ka o dili, ayo lang po, friend lang gyapon mo. Pero alam mo lagi na, masakitan mo ta kung mag-expect ta nga nay may tabo sa inyo. So wala lang na siya. lang i-expect. Wala lang expectation. Ay, Ikaw, Bing, mag-expect pa ba siya or dili na? Muna gini mo sulod ang stinuryahang, a person cannot fully love a person if he's in love with another person. Agoy. Oh. Agoy, So, naupo. ikaw, lalaki mo itong sender, Lalaki, no? Oh, yes. Kung ikaw, sa itong letter sender, no, i-confront ang babae kung unsa man jud, mag-iklaruhay mong duha. Kay kung dili man gali, move on. Kay ikaw pod kung wala pa mo naglaruhay unya na pa kay nanade po kay ganahan nga babae na po kay laing makitaan, ma-apply na po di nga saying si mo ang a person cannot fully love a person if he loves another person. Lagi no. Kay Yes. maalanganin Isa-isa lang siya, alang no? maalanganin yung mga sitwasyon ba? Lagi. So, para sigurado, unsa may mo ikatambag. So nindot kay yung story no, kay example ni siya kay kasagaran atong mga batanon involved gid aning relationship nga walay label. No Correct. label. Sa amo sa laboratory as medtech kanang mga way label nga sample dili na may process ilabay gid na siya. Agoy. Kay So, dili gid na siya valid. Oo. So gang ayaw gyud og tugot anang mga relationship nga walay label. Importante jud kayo ang label. Sakit na siya no, sakit kay labi na invest na nag-invest ng emotion. emotion. Oh. Pero mamili ka, magpabilin ka, masakitan ka kada adlaw or mubiya ka, masakitan ka kaisa pero maka-move on ka. And Wow. hopefully makakita kag lain. Lagi So, no. ana na. Relate much ni mga boys na to ani Wing. Lagi. Oh. So mao na yung panultihon nga nganong moadto ka sa way siguro nga naa may way klaro. So ayaw imuha diya nga ayaw na ana mangita na lang kag lain mag-move on ka kay wa man ni klaro. Ato ka daghan man diha, daghan pag pwede nimo makita kay wa man ni klaro ayaw na diha. Iampo sa Ginoo ana lang sekreto diha. Oh, lagi ba? Kini sa ato ang mga experienceado pero ni Hunghong siya ganina relate much daw siya. Pastor Teddy. Una-una is ako, sa ako personally, dili ko mo involved og relationship nga mura bitaw ganang spare tire lang ko. Ago. Spare tire lang gana kay Oo man. wa man kay klaro. Sa sulat karon is wa siya imura sila. Yang pagbati nga imura siya. Napay uyab ang babae, no? Yes. So mura wa gyud siya, nahimutang gyud siya nga way klaro. Alanganin, oo. No, alanganin gyud siya. Sa ako sa iya, kung ako sa iya ha, move on siya. Pero dili lang niya biyaan kay Para Dili friend biyaan lang yun. friend lang. Friendship, pabilin gina siya ang friendship yun kay. Dili na MU. Dili na MU. Pangita kay ang Ginoo nag-andam og pinaka the best para sa imuha. Correct. Ulat na lang, ulat na lang. Amen. Ba? Sa iyang kabuutan. Pastor, ang atong golden boy, what can you advise? Murag nindot na ba kay ito inyong tambag, no? Pero ang ako ang tambag ni siya, kini ako ang maginingi experiensyahan. Ay, Prayer ba? really? Prayer. Aw. Prayer. Dili nga Prayer. nga spare tire ko kay Ah. kana ako naramino or ba gina akong pinalangga kay asawa diha. Ambot ipasabot nako nga kung dunay mga samaan na nga suliran nga isod kag katulog nya kanang magdaot-daot na. daot-daot niya ka basig
kuan ka na gastritis no? Kay stress man na. Now, kanang iampo gid nimo sa Ginoo. Unya katong ilang gitambag kuanto gini mo kay crucial medyo kay nang kanang usa ka murag gulay kuan ba murag hang ka. So ayaw gyud ana. No, kanang ang himuon gyud nimo duol ka sa Ginoo kay ang Ginoo na ay gireserba sa imo nga labaw pa ana kay ang Ginoo mahiyatagon gyud na siya kaayo sa iyang mga pinalangga nga mga anak. Ba, amen kaayo. So sa mga tambag sa atong mga kauban diri no nga you can never love someone kung ang imong kasing-kasing puno pa pod. So mura bitaw siya puno imong kamot unsaon nimo og gunit sa iya ha. So ampo lang siya, it's not easy to say to mayon nga move on kay nag-invest na ba siya emotion. Yes. Prayers will help you and we hope that you will find enlightenment in this among sharing ug sa katong nakarelate pod ani nga mga experiences no. And again, we're inviting everyone kung naamoy mga suliran gusto ninyo ipatagaan og tambag, feel free to contact us, visit our Facebook page or contact our numbers that will be reflected on the screen. Og karon Bing, move on tagamay. Yes. At dunay mga panghitabo nga nagsibing pultahan sa kabaguhan ug alang sa paghinumdom adunay kining dakong timailhan. Usa kanindot nga talan-awon ang atong sayrang gikan sa atong kapaglaom Brother Pupoy Braza from South Korea alang sa Edge of Wonders. One of life's great ironies is that man wage wars in order to attain peace. This is the Korean War Memorial in Seoul, South Korea. It serves as a present reminder of a very painful past. On that fateful day of June 25, 1950, the North Korean forces, supported by the Soviet Union and China, invaded the South and started the Korean War. This marker is just one of the many markers that honor the sacrifice and help of those countries who came to South Korea's aid during that bloody conflict. The war caused great devastation on both sides until an armistice was signed 13 years later. When the dust settled on July 27, 1953, the whole Korean peninsula was soaked with the blood of the fallen. On this hall, thousands of names of those who died in defense of freedom are inscribed. In the absence of a formal peace treaty, the two Koreas are still technically at war. We have military encounters every now and then. This bullet-riddled ship behind me is a testament that conflict is still far from over. The Korean War paled in comparison to that war that began in heaven. Revelation 12:7 says, "And there was war in heaven. Michael and his angels fought against the dragon, and the dragon and his angels fought back." War between Christ and Satan has already been won on Calvary, but the battle still rages in your hearts and mind, as we are still on the enemy's territory. Let us remain true and faithful to our duties and calling, and let us take comfort in the words of Jesus in John chapter 17:33, where he said, "I have told you these things so that in me you may have peace. In this world you will have trouble, but take heart, I have overcome the world." Friends, I pray that you will press on in the name of Jesus and that you will have victory in your personal battles. Kinian Higalas Pupoy Braza from Seoul, South Korea. Anyo Higaseo. Dagat sa susama ni ini nga mga lugar nagagikan kini nga binuhat kini nahimo nga preservatives sa atong mga pagkaon. Karon nga kabuntagon atong sayran unsa ang dakong kahibulungan ni ining asin ug sa atong kinaiyahan. Sa una pag nga panahon na mag-asin. Within fact mo na isuhol sa una sa panguma dito sa Israel ug Egypto kay mahal kay asin nila dito. Ang asin actually nasa dagat of course. Na-process niya through solar. Kining asin sa ako nakita solar salt ni siya. Solar gikan sa adlaw. Paintan siya pagkahapon kakahon siya kay mahimo na siyang sodium chloride asin na siya or table salt. Naba instances engineer nga ngano ang dagat man kay parat
daghan ang utanan nako nga engineer ngano man nga magbaha kusog kayo tabang man ang ang dagat dili mo tabang. Ang isaktong tubag ana nga di more magbaha di more mo parat ang dagat. Kaya ang asin gikas kabukiran. Ang mga organic matters di nga ang mga suba nga mo agi man mga bato-bato mo pilit sa bato nga dunay adlaw ang kanang chemical interaction sa adlaw nga maigo sa bato maagian sa tubig magdala to siya sodium chloride pa sa dagat. So ang asin gikas bukid. Ako kasi kahimuan no, unsa pud ihang kahimuan sa ato ang ecosystem engineer? Sa atong ecosystem, ang iyang ikatabang ani mao gyud ang pagpalambo sa atong yuta. Makalilisang siya mo palambo sa atong yuta. With in fact, ang natural nga fertilizer ang asin jud. Pero ang problema lang nato kinahanglan i-seminar unsa ang paggamit. Tell us more about unsaon na siya, engineer. Ang asin gitawag dito na sa organic agriculture og swamp, seawater mineral ang asin, no? Mineral siya nga gikan sa seawater. So sa Japan na may ilang mga steel tank dito, musuyop ta sa dagat. May ilang ipangabono sa ilang vegetables, silang rice, any crops. May ilang gigamit pero doon ay ratio and proportion. For example, ang mga prutas, full siya provided nga naisukod gikan siyang punuan na sa ibutang kay otherwise mamatay siya. Usa mga vegetable pareha ng mga cruciferous family, cabbage, lettuce, cauliflower, ang iyang ratio ana sa litro nga tubig sa dagat 1:10. Isagol nimo na siya sa fresh water 1 liter sa seawater o 9 liters sa 10 liters sa fresh water. Muna ang ipangbubo sa imong tanom, tambok ang imong tanom o kay gasto. Engineer, do you think unsa gid ang dako nga katuyuan nganong naa ang asin? Ang asin is sodium chloride nga part sa atong ecosystem o sa atong pagginabuhi sa kalibutan, part ni siya. Kung ang atong dagat ug walay asin, perting bahoa. Kaya tanang bayang hugaw diri tuwa paingon sa dagat. Ug wala na sa asin is Ginoo, di tagagwantas baho sa dagat lok kanay mga lakes nga mapuno og hugaw. Labihang bahoa ini maglabay tungod sa methane gas. Mag-produce man gud sa methane gas. So ang asin is neutralizer, stabilizer sa tanang butang nga mabaho. With in fact preservative siya. So ang dagat tungod sa asin nagpabilin siya nga nindot o na-maintain niya ang hugaw sa dagat o dili siya makahatag og problema sa atong nature. Naba kay any message or advice atong mga viewers? Ang akong message sa viewer nga ampingan natong kadagatan ilabi na paglabay og plastic kay tanang nga plastic nga makadtong dagat mag-produce niya sila og dioxide, hilo. So ang dagat, ang kadaplinan sa dagat, naa na diha namuyo ang mga plankton nga sa bukid. Ngamo ni ang milk sa tanang gagmoy kay nga isda. Kanang pino kayo nga creature bitaw miniature nga gitawag og plankton. So ang plankton duha ka klase dunay zoo ug dunay phyto. Muna ilang pagkaon. Muna nga minus ang isda kay wala naman sila makaong plankton tungod sa mga plastic, mga spray chemical, pesticide nga matos dagat mamatay ang tanang plankton sa dagat. Muna ang rason kaampingan gyud nato ang atong mga basura kadi ito ta maglabay-labay plastic ug ini hazardous material din ato ilabay. And God said in Mark chapter 9 verse 50 said, "Salt is good, but if salt becomes salty, with what will you make it salty again? Have salt in yourself and be at peace with one another." Kini si AJ Santinais Galvez nagaingon, usa lamang kini kabinuhat sa atong Ginoo nga angay hatagan og peace. Kay kini tipik sa balanseng kinaiyahan. Daghang salamat EJ sa imuhang tipik sa kinaiyahan. O ato pong masalamatan atong correspondent abroad si Brother Popoy Brasa III. Thank you kay Sir Popoy sa imuhang pagpadala sa ato ang video. O karon mga kapaglaom, aduna na mo tubag sa atong pangutana sa atong Bible trivia. We have a caller with. Yes, good morning. Good morning. Yes, good morning. Ay, Hello. Oh, good morning. Good morning. Happy Sabbath. Good morning. Oh. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Unsay tubag sa atong question, ma'am? Ma'am, sa Unsay atong tubag. answer sa atong question? Si Juan. Papa ni Abraham. Moses. Si Abraham. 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 Sakto ba ang tubag? Sakto ba? Tanaw na to? Okay. Si Amram. Abram. Sounds like Abraham. So, So Sorry, ma'am. kinsay ngalan nato, ma'am? Asa tagatawag? Sa Kuan.
Tiguan, Loyong Bunbun Opol. Oy, Leon. Sa Tagalog, yung Bunbun Upol, happy Sabat kaninyo dihang tanan. So- Salamat sa pagtawag, ma'am. Oh, salamat ma'am. Si Lia na ang motubag ni Mugtiwas. Mga paglaom, ato na pong paminawon or ato ang tanawon nato ang mga birthday celebrants for this month. Yes. Okay, sa atong birthday bulletin. Happy birthday to Velvet Jane, bye-bye. Happy birthday. Sulficio Buscato, happy birthday. And also we have Mary Jane Garcia Homo. Happy birthday, ma'am. Ma'am Homo, happy birthday. Josh Pagapong. Uy, kailan mga Diyos, oh. Happy birthday. Happy birthday. We have also Lizelle Gestopa. Happy birthday. Carlene Pakalang. Happy Happy birthday, ma'am. birthday. We have Mark June Marcelia. Marcelia. Happy birthday, Mark. Janessa Ronquillo. Happy birthday. We have Chessa or Sabia Morsha. Happy birthday. Happy birthday, Juvime Vincent. Happy birthday, Catriana Rain Perez. Happy birthday! Happy Oy, birthday, Jerry Jerry Ascona. Happy Okay, birthday, so walay boss. pagdapig-dapig. We have also Beatrice Ma'am Beatrice Alboria. Alboria, happy birthday. Happy birthday. Biloria ni. Oh, Ah, si Tata Gloria. Balmores. Happy Anma birthday! to si Anma. Junji Giliena. Sir Junji Galiana. Happy Og diya sa birthday. panimalay. Happy Sabat. Edelberto Ideng Caniedo. Happy birthday. sir. Pastor Pastor. Perfect. The Golden Yes. Boy. Happy birthday, Pastor. And Ria Jean Indino Mapagkumangko ni Mibato. Si Ria Jen Mibato. Happy birthday, Nak. We have also Narin Narin Bailosis. Bailosis. Daghan na Yes. celebrant Daghan. karon ba? Yes. Happy birthday, John Oh, si J.D. JD. Flores Dumpor. JD Happy birthday, Flores Dumpor. kang JD. Oh, And si Jisrael Jisrael Jimeno. Jimeno. Yes. We have also Apolinar Rosales. Kuya Paul, happy And birthday. happy birthday, Noren Quijano. Hello, happy birthday. And we have also Dr. Edgar Nadal. Yes, ang president sa President EMC. of MCI. Jane Bala, happy birthday. Hi, Ate Jane. Happy birthday. Happy birthday! Joey Sir Joey. Mamakang. Mamakang. Geraleo Mabakyaw. Happy Bacquiao. birthday. Ole Jonah Reyes, happy birthday. Ma'am Jonah, happy birthday. Happy birthday, Mama Ma'am Jane. Jane. Sir Hi, Rio, JD. happy Happy birthday. birthday. We have also Anita Bugay. Bugay, Happy happy birthday. Kevin Reyes Samorin. Happy birthday. Oy, Advance, si Kevin. Happy birthday. Georgie Vargas. George Vargas. George. Happy birthday. George. Mary Jane Homok. Humok. Oy, Hi, Ma'am Mary happy birthday, Jane. ma'am. Happy birthday. ma'am. Dr. Dora Martha Tintin. Sa Kumbal Happy Province ni. birthday, Og sa tanang Tanan na. nag-birthday. Happy birthday to you! Oh, kanina sa atong mga greetings. Akong Osbon, happy birthday ni Doktora Martha Tintim diha sa Santo Tomas Central SDA Church, Davao del Norte. Happy birthday, Doc. O mag-celebrate sila karon. O kang Ole Jonah Reyes sa Thailand, happy birthday. God bless sa imo ha. O kang Shin Solis de la Cruz sa Jensan sa Hope Radio. Thank you kayo sa pagtanaw diha. Happy Sabat. Kauban kang serving diha sa atong mga volunteer sa Hope Channel Jensan. O ako pasalamatan si Dr. and Ma'am Cora Wahiman sa imong matahong Beautiful, mga flowers. flowers. Daghang kayong salamat. O ang sa tanan ng mga officers sa EYS, thank you kayo sa pagbisita kang Pastor Lagunday Yes, gabi also- o sa inyong suporta. In behalf of Youth Department, happy birthday once again Pastor Lagunday. Nalipay mi nga nisaulog kasi kay 50 nga adlaw nga natawan. Go. O Yes, karon, I Ma'am would Jane. like also to greet Mulit and Ang family diha sa Iligan City. Hello and happy Sabat kaninyo. Og sa workers, tanang workers diha sa Adventist Medical Center Iligan City. Dila po sa mga nurses diha. Hello and happy Sabat kaninyo. And also, we would like to greet Pastor Edwin Golfan nga nagtanaw diha sa among Facebook Live. Hello Pastor and good morning. And also, Seth Pupoy III, lipay kaayo kay Dasi, kay si Mr. Sterling. And also from Bailos, Gonzaga Siyang, good morning PSK World. Happy Sabbath to all there in Guildford, Sydney, Australia, SDA Church. To my brother and his sister, God bless us all. And so also from Clark Arts, happy Sabbath
Kim from Zamboanga City. And also Rosamia Gonzaga Barot, happy Sabbath diya sa Bunbon. And also, I would like, napadyo, additional, from Smile Okaya. Maayong buntag and happy Sabbath mga kapanimbaya. Palig ko greet sa tanang Okaya family from Nice May Okaya, Riyadh, Saudi Arabia. And also from Reg Sausa, happy Sabbath to Dilas and Sausa familias in Cagayan de Oro, Davao, and Balasan, Iloilo, from us in Thailand. And also, I would like to greet ako mga kaparintihan diha sa Josefina Zamboanga del Sur o diha sa Oroqueta City. Right, no? Sa ato ang mga kapaglaom dinha sa Lower Timunan, Dumingag, sa Oroqueta City. Happy Sabbath, they're watching us. And then they said Lagariza family, Ogsoliti family, og Kabukin family. And Panimbaya, kang Huizo, Dahonan and Camacho family, Achas family sa Malitbog, Bukidnon. I would like also to greet Hobart Savior, happy Sabbath Manang, and Sir Prime Ragandang, and also Kuya Jones Dizon Ever, salamat sa inyo ang pag-extend sa inyong tabang sa amo ang curriculum review this week. Daghan patag engagements, no? And to our foreign correspondents who dedicated their time and effort for the ministry, thank you so much. Okay, we would like to also greet Sir Val Aguilar and family, and also Hingos the Academy teachers and Hingos the Academy Elementary School, and also Delboy, happy birthday. Fritz May, thank you so much for watching. Mga friends natin dyan sa Talisayan. Okay, additional greetings from Bong and Lizelle Rubiliar and kids Heather Lay, Ann Leslie, and Kiefer Vaughn of Rancho Cucamonga, California, USA. And amo pong gipanimbaya si Attorney Rubino and family og iyahang pinalanggang mama and Dr. Lahot og iyang pamilya, and pasalamatan po nato si Sir Rix Gonzaga and Ma'am Jessica Gonzaga, Mr. and Mrs. Kitch Hinargi, and Mr. and Mrs. Patricio Hinargi, as well as Ectin family. Mga kapaglaom, magkita-kita ta sunod Sabado. Atong ang kunon ang grasya og himaya nga sa langit kanato gigasa. Batiya o ipabati, ang gugma sa Diyos imong naangkon. Gugma nga tuburan o daghatag dugang kadasik sa atong paglaom. Busa kupti ang paglaom, kaya dunay kadaugan ug sigurado ang kaluwasan. Buhing paglaom nga mo'y tuburan sa atong kusog ug kadasig. Ayaw wada ang kadasig sa atong Ginoo panghingusgi ang pagsalig. Kay dilita niya pasagdan, hitayang pinangga og siya atong nalapanan. Ang kuna ang kalipay, ipadayon ang pagpakigdait o kanunayon ang Panimbaya sa Kabutagon World. Yes, Happy morning, Ma'am Kabahe. Thank you so much for Mrs. listening. Camarillo, Ma'am Dadak, happy Sabbath.